Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Kasakit o klawasan niya ako noon. Di man ko makalakaw paspas ini. Madam, bakukang. Ay, bugat na kay Reyna, oy. Ayaw ka baya ka! Kung makagawas na kita ni ining dakong lungag na gisubay ta, may nagpaabot na nato nga kasakyan palayo ni ining dapita. Ano kita manato ang Reyna? Aron matuman ko ang akong panimaos. Dako Sa? siya kanako kining maong rayna. Pero, abi na kong alalay ka ni Haring Burak. Ayaw nagpangutana. Pagdali sa imong lihok. Ay, pero bugat kayo, Reyna. Kadagmasil mo. Agay kasakit na sa akong paso sa kalawasan. Kana kini. Imo kong hiluan, Madam Bakukang. Wa ko huna-huna nga mohilo sa kaugalingon na kong sakop. Kana aron mawa ka ng tanang sakit nga gibati nimo. Sige na! Aray, ni kay, inay lang. Mingit-ngit ang akong samad. Mingot akong samad ni kay. Pasaylo ako to. Uri. Nalimot ko nga may samad man di ay ka. Kinahanglan ako na ning tambalan. Liding man ko ni kay. Ayaw na lang. Ha? Ang ano dili naman ka mosugot nga ako ni tambalan, ha? Toto? Sam kay, liding man ko ni mo. Kinanan akong antuson ang tarang sakit. Kay liding man ko. Mga unaw na to papangita sa Reyna. Dali! Pasag di na sulak. Bahala rin sa buhay niya. Nganon di aman ta din ni Manod dining lungag to. Agyaan ko din mo din eh. Di nga ligto na dagang bitin na sa diya sa ubos ha. Oo la, katong dakong sawa. Basin niya din ni magtago ang dakong sawa, Lola. Ikay una. Wala din sa palasyo ang dakong sawa to. Aw, Nakita gyud akong iyang paglabag sa suba. tuod no? Aw, dito. Uy, hala na. Si Puti. Ikaw ba, puti? Lair magiging tingog. Murag bata og tingog. Ikaw ba magbuot lagi ka kung kano sa kamo gawas, ha? Puti. May padung sis hagdanan paingon sa ubos. Dali, sundan na to sa Puti. Ayaw na ni kay. Basin kung nagpaabot na to ang katalagman sa ubos anang hagdanan. Ha? Dali to, hikapon ti ka. Ha? Asa may mo hikap? Ang imong kamot. Ang kamutay na. Anong lain man imong gitaon to? Aray ni kay. Usa man, patay na ba ko sa imong vision? Wa ko'y nakita to. Buti pa sabot, nga normal rang mga mahitabo sa ubos. Oh. Aw, kumauna dali na mo. Ayaw una, Lola. Saan nga naman ikay? Hikapon ko na ikaw. Hala, patay. Tapos paghalo ito. Ikay, kung makita ko nimo ba nga naglisod ko ba? Ayaw na lang nag-isulti ha. Sulti ito diya. Wa gyapon ko'y nakita nga panghitabo bahin nimo sa unahan, Lola. Salamat. Gayamat yan, Lola. Mao ba? Gayamat Imo na yun, ha? Salamat taon. Salamat tawa di. Dali na mo, sunod mo na ako. Nagay na. Ay. Uy, unsa naman ang nasa unahan? Mauna ka na akong giingon ninyo. Ganghaan ka na gikan sa ilawom sa yuta, gikan sa palasyo. Uy, may sikreto na agyanan gikan sa palasyo. Labang sa suba sa mga buhaya, Madam Bakukang. Aduna, og ako lang ang nakatultol ni ining maong lungag. Dili na kamo, makagawas na ta sa lungag. Asam ginato dadon kining Reyna, Madam Bakukang. Adun nato ibutang ang rayna sa dapit na dili na matultulan sa hari. Unsam na. Napadog ka. Huwag ka makailan nga kawa na na. Nagbukal nga kawa. May mga panapto nga gigisi dinhi. Tama! Kasakit! Si Elmo. Oh,
Dito magagngani mo. Magsilo tani kalakiha da. Pagilong tatoy! Ngano magsilos man kuno kakadili man mauyab? Ay ako kontrahalo lang samkal. Kang Elmo kining gisi nga sapot. Og dinhi siya maghigda. Misinggit sis kasakit siyang paso sa lawas. Oh, ha? Unsa? Mao ka nang nakita ko. Hala, dili kay ang umaabot na day ang imo makita ni kay. Makakita sa dekas kanang nahitabo na siya nangagay. Ug makalabay siya og kalayo lola. Sa mga kontra pinagi sa perlas. Unsa na? Salaktod. Makasugo ko niya. Aron pa nang lipdan ta. Oh, doon na mdagi gagahom perlas ano ni kay. Nganong wa man mo pamatang Reyna? Dunay gahom nga nagpugong sa pagduot sa gahom sa perlas kadto sa Reyna Toto. Uy, mao ba? Mo ba? Oh, Si Puti. Ano sa di ito? Ayaw, hindi man ding binito ya. Apurado kayo. Toto, gusto siya nga musunod na niya. Ayaw. Oh, makasabot-sab ka sa gustos itoy? O, Lola. Lo. Dali mo. Sundo na to sa Puti. Ako ora ning ibutang arena ha. Bugat nagyo kayo. Ana, siya ibutang sa sagbot. Madam Bakukang. Salamat nga medyo nawa ng sakit sa kumpanit. Sa ako nang giingon, dili ka mo magmahay kon ari ka mo magpaulipon kay nako. Hatagan ko kamo og inyong gahom. Kung mosunod kamo sa tanan kong isugo. Ay, ni anabitaw Madam Bakukang. Nagsunod naman minimo. Ang imong pagbuot, ang among tumanon. May adoy, sa may tanaw ni mo sa kunaw. Wa naman ang sakit. Ha? Naulian na ba siya? Ay, nay, naamay limaw si Uta eh. Tanawang imong naong sa limaw. Ay, utuod. Tanaw na ko. Unsan naman niya akong naw. Oy! Di ko palabot din eh! Kabati na sa unaw! Madaba ko kang tabangi ko! Ibalik ang kanina kong gwapo kay nga naong! Payong! Madam! Hindi gila ko madawat ang kabati sa unaw! Magkahadlo kay gini, madam! Busa tabangi ko! Tabangi ko! O siya lang ang makapahibalik sa imong kagwapo, Elmo. Unsa man? Ang perlas nga gamhanan nga naa kang nikay. Sige, mupadayon na kita sa pagpalayo dinhi. Hoy, Nikay, saan eh? usam niya ito gisubay nga dakong lungag. Sa man ipaingon eh. Naguna ka na to sa Puti. Nahibaw ko nga luwas na ining maong lungag. Nyo, asa man paingon ning lungag. Nagsige pa man lugsong sa ilawong. Oh, klaro kayo nga padung ni silawom sa yuta. Ayaw una. Nga Ano naman ni kay. Nikay, Nga ni kay, oy. kung ba ang stabwilong na kadiya, ano ka? Ayaw una pagsaba, Toto. Ayaw lagi o na pasaba! Di ka sabat! Kadung naging paminaw si Nikay sa palibot. Sabat to ka niya. Murag dunay nagdahunog. Unsa nagdagong hunog? Tarungan litak, nagdahunog ko na! Tubig. Tubig! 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 Kalit mo kong gihong nga nagsisgot kag tubig kay. Tarungan lagi litak to! Wow na kay kulo na. Nagisgot mo kong tubig si kay. May dahunog sa tubig nagpaingon din hinato. Oo siya! Oh, Nanang ito. Gibalikan ta ni Puti. Dali mo. Sundo na to sa Puti. Dagan mo, Lola! May tubig ginagdagan sa tulayo! Gigupot ng tubig! unsa? Ay, komedya niya, Toto! Paspas mo sa pagdagan! Kay murag doon busot ka niluhang gatong gisubay gikan sa ibabaw! Sa kanan na sa ibabaw na inilungan ka sa kisubay ni Kay! Nagtuo ko nga niya tay lawom sa suba ka puno sa buaya! Dagan na! May buhaya nagsunod na to! Dagan! Toto! Ang lakas lola ni mo! Una ta mo paingon sa ibabaw! Basta ka ng lungag! Sundan ninyo si Puti! Dali! Asa mo ka paingon ni kay? Magpaulahin ko ninyo! Sige na! Dagan ka mo paingon sa ibabaw! Dali! Nagkadulo na tanda kong buhaya! Paspasi ang inyong lakang! Madam Bakukang, gusto na kong mamatay, oy! Kay bati na kay Bugnaong! Kung gusto kang mamatay, pabilin dinhi.
O paabota ang mga mananaps kagabion nga mukaon nimo ining dapita. Unsa? Uy, unsa ko na ining lasanga? Gipuy-an kini ang mga higanting kuwaknit nga mukaon og tao. Unsa? Uy, magdalit, dali mo! Kusgi pa ngayong pagdagan ko, Lola! Ay, mao na gyud ni ang klarong sentensya nato. Makaon na gyud tayo ni sa buhay. Dali, Lola! Dagan! Nalagay na Mas ano na di kang lidingman mag-umay ka! Aray! Ay, mabali! Ayaw mo isalipay mo mong abagat, no? Dagan mo! Niya na buhaya! Doon na lang siya nato! Inuko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!